Sa 144 million pesos nga flood control project sa lungsod sa Bindoy sa Negros Oriental. Ang detalye sa report ni Femry Dumabo. Sa unang tanaw, hapsay, taas ug lapad ang river dike kung anaa ka sa taas nga bahin sa Talaptap Bridge nga naa sa barangay Kabugan sa lungsod sa Bindoy. Dili layo sa lugar makita ang nagusbat nga parte sa dike. Dihang gipadulan, makita ang klase sa trabaho sa nasgutang flood control project sa lugar. Gani, naabdan sa GMA Integrated News ang pila ka trabahante nga nag-repair sa nagusbat nga parte sa dike. Dihang gipangutana kung kang kinsa kini nga proyekto. Wala pa matod sila nakahibalo. Nagdumili sa pagpa-interview ang mga residente dool sa lugar apan matod nila naguba ang dike sa mga nangaging buwan tungo sa daotang panahon nga nasinati. Apan adunay ni dool og midala sa ubos nga bahin sa suba. Didto misugat ang nagusbat nga parte sa dike. Baguhay lang matod pa kini nahitabo. Apil sa naguba ang karsada din hapit na mahulog ang usa ka balay. Og susama sa kondisyon sa proyekto sa ibabaw nga bahin. Nakita ang nipis nga semento ug ang kabilya nga gigamit nga anaa sa 10 mm. Kani mo yung una. So ang tubig ni awas ani. Kaya natumbag mo po dire. Awas ni tanan abot dire. Ining pagkagubaan ning ko ana. Karsadahan. Gisuwayan sa pagkuang habig sa barangay opisyal apan ikapila kay gayon nga gibalik-balikan wala pa matod pa ang barangay kapitan. Matod ni Bindoy Mayor Inigo Habagat. Wa sila makaybaw kung taga-asa og si kinsa ang kontraktor nga naghimo sa dike. Tungod kay wala matod pa'y koordinasyon sa barangay. Mayroon silang pinadala sa akin. Ngayon na lang, no? Ngayong nagkagulo na. Oh, nakita ko yung 72,375,000. Dalawa po. 72,375,000. Isang lugar lang, dalawang budget, dalawang kontraktor. Nakurat ang LGU diyang ilang nasayran pinaagi sa sumbong sa Pangulo.ph Flood Control Project. Nga ikaduha gibudgetan ang maong proyekto og kapin sa 72 million pesos. Unang gibudgetan sa 2022 human sa bagyong Odette ug niadtong 2023. Gisuwayan sa GMA Integrated News nga makuha ang habig sa District Engineer sa DPWH Negros Oriental 1st Engineering District apan wala kini motugot og interview. Ubos matod pa kini sa direktiba ni DPWH Secretary Vince Dizon nga dili magpa-interview kalabot sa flood control project controversy. Gikabalakan sa mayor nga kung ipahuno ang proyekto, maapektuhan ang lungsod, ilabi na ang barangay Kabugan, di nahimutang ang pinakadakong suba, ang Kabugan River. Kung dili matarong ang flood control project sa Kabugan, kapin sa 4,000 ka mga pamilya ang posibleng maapektuhan kung muawas ang tubig. Uban ni Clans Gabutin, Femry Dumabo.